XDR 981 sa Dipolog numero 1 Tatak RMN. Okay, niya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, sige hapon ang mag-auban nato dinhi sa istasyon ang atong mga kasama sa technical side. Si kasamang radyoman Danny Luod, ugusab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Sa gawas si igsuong Rinaldo Cuenca, si Gion og kaninyo nga naminaw karon, salamat. Og sa gihapon o pa si unang timbaya no sa atong amahan dinhi sa istasyon no, ang atong station manager si kasama ang Edgar Dagumo uban na sa iyang mga kaubang radyoman. Okay, atong pizza karon, pizza 7 sa bulan sa Abril tuig 2019. Maayong adlaw sa Ginoo. Laing na usab no, adlaw sa Ginoo. Okay, diretso din ta sa atong hisgutan karon. Matud pa ni San Pablo sa iyang sulat sa mga taga-Korinto sa unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 1. Matud pa niya, busa sundan ninyo ako sa mga gisunod ko si Kristo. Okay, atong usbon, matud pa niya dinhi sa unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 1. Sundan ninyo ako sa mga gisunod ko si Kristo. Sa laing hubad, ingunanay, no? Himo apog ko nga inyong sulundon o panig-ingnan, ingon nga gihimo kong panig-ingnan ang atong Ginoong Hesukristo. Atong usbon ng sitas, sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto nga atong mabasa sa unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 1. Nganong ato ning gibasa dayon no? Kay usan ni sa tudling sa Biblia ang gitagaag importansya sa atong pagtuong Katoliko. Ngano man, kay sa atong pagtuong Katoliko, dili man kontradiksyon, dili man pagsupak nga kung ang atong panig-ingnan maugyod ang atong Ginoong Hesukristo, siya gyud may atong panig-ingnan kay moingon kay tag mga Kristiyano ta, siyempre nakatutok, nakapokus yun na ni Kristo, kay siya man maugyoy atong panig-ingnan. Di ba?
Pero bisan siya ang atong example, atong panigingnan, wala di ay nagibawal o dili di ay kontradiksyon kung himuon po natong example, himuon po natong modelo, kini mga santos. Nga naman. Kaya mo man ni ang gipahayag ni San Pablo na usa sa mga haligi sa atong pagtuong Kristiyano, no? Namatod pa niya, himua po ko ninyo nga ehemplo o sunda po ko ninyo maingon nga gisunod ko si Kristo. Kay nga naman nga ato ning tukion. Tungod kay naamang ko'y mga igsuon nato nga ang atong pagtuong Katoliko sama ani himuon nila nga sayop na. Wa gyud laing ehemplo, wa gyud laing example diha sa atong pagtuong Kristiyano si Kristo ra gyud. So, usa ka kontradiksyon sa pagtuo nga doon na pa'y laing himong example. Kining ginaingon ninyo mga Katoliko, mga santos, supak na. Kay si Kristo ragod mo, si Kristo ragod ang nagluwas nato, niya nga nung i-appeal man nato himong example ng mga santos. Na dili ni ako, dili ni pagtuo lang sa mga pari karon, kung dili ang pari yun niya tong una nga gipili ni Kristo, gipili sa Dios sama ni San Pablo mao'y namulong. Iyang gitudlo diri nga dili kontradiksyon, dili pagsupak sa atong pagtuo nga kung ato mang ehemplo, example si Kristo, himuon po natong example ang mga santos. Na sa unsa mang paagiha, sa unsa mang kanabang mga pamaagiha, no? Nga gihimo natong example ang mga santos. Now, doon na tayo mga libro alang kanila. Kanang gitawag na to og Lives of the Saints, kinabuhi sa mga santos. Hindi ba? No, mga tinahod nga tigpaminaw, gibuhatan na to sila mga libro. Sama diya sa atong bayani sa atong nasod nga Pilipinas, si Rizal, di ba, gihimuan na itong libro. Kaya example lagi siya. Di ba? Atong gustong ipasundayag ang istorya niya sa iyang kinabuhi. Sumausab kitang mga Katoliko mo nang doon na tayo libro sa mga santos. Kung doon na tayo Biblia, kay naadya na ipatik ang kinabuhi sa atong Kristo, atong Ginoo, napod tayo ba mga libro nga nagpatik pod og pagpadayag, pagpahibalo sa kinabuhi sa mga bayani sa pagtuo nga mao ken mga santos. Di ba? Dayon usa sa paagi mao nang atong himuan og ribulto, himuan atong larawan. Kay usa man na sa pagpasundayag kaniya. Di ba? Aron inigkakita po nato sa iyang ribulto, mahinumdum dayon ta sa unsa man ang iyang mga bayanihong gibuhat niadto, di ba? Now, di ba nahinumdum mo kung inyong natagad ang atong tema mahitungod sa mga ribulto, mga santos o mga larawan nga ang atong tumong sa paghimo wala gina mahisupak sa Biblia, no? Kay kana gong giingon sa Biblia nga gidili ang pagbuhat og mga larawan o ribulto kana bang sa Exodo 20 ang buot manggod ipasabot sa Dios ana kung sinayopon paggamit, kung sayop ang tumong sa paghimo, no? Kay sa bersikulo 3 sa Exodo 20 gaingon man siya, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Then mao na din to gadili siya ribulto, then dili ta payukbuon, buot ipasabot supak sa pagtuo udautan ang pagbuhat og ribulto nga ang tumong nga ato ning himuong laing Dios, na bang dugangan na to ang Dios o ilisa na to ang Dios og dili tinuod mo na mahimong Dios. Kay ang definition anang Dios nga gibawal kanang imong gituhuan nga Dios na unya dili tinuod, gani dili ra man ni kay larawan, di man ni kay ribulto lang kung ato gining sabton baning sugo sa Ginoo mahitungod aning idolatry, ang iyang pagbawal sa Dios. Dili man ni ingon nga ribulto lang, bisan pag dili ribulto, bisan pag tao
kung himuon nimong Dios unya dili tinuod Dios, bawal gyud na. Di ba? Kay ang Dios matud pa sa 1 Corinto 8:4 nagrepresentar sa butang dili tinuod. Ang gituoan nimo nga mauna apan dili tinuod. Mayong kag doktor kay dili tinuod doktor, pusil-pusil kay dili tinuod pusil. Kana pong Dios gituoan nimong Dios unya dili tinuod. Di ba? Unya kanang atong larawan sa mga Katoliko wala man na gitudlo sa pari nga himuon ng Dios. Wa man na gikuan. Wa man na gitudlo sa pari nga himuong Dios, pero ngano man nga sige manghapon itudlo sa uban o tingali na sayop lang gyud ang ilang pagsabot ba, na deceive lang gyud sila. Ngano man yung daghan man gyud hangtod karon nga mag-akusar gyud sa pagtuong Katoliko nga nagbaton og mga Diyos nga ribulto nga sa Biblia dili man tanang ribulto Diyos. Ang Diyos nga ribulto kadto namang gihimong Diyos. Na may mga example gali sa Biblia. Baal, Mercure, Diana, Astaroth. Di ba? Nga sa Biblia klaro gyud nga gihimo gyud nilang kanang Diyos, di ba? Diyos gyud ang ilang pag-ila, no? Di ba? Nahinomdom mo sa atong tema, no? Sama ani pananglit, no? Sa Nehemias 9:18 nagbuhat sila Diyos nga baka og miingon nga kadto mao ang Dios nga nagkuha kanila sa Ehipto. Then diri pod sa Isaias 44:17 og ang sobra niini himuon niyang usa ka Diyos. Iyang Dios muluhod siya og musimba niini, magampo siya niini, moingon luwasa ako kay ikaw may akong Dios. Di ba? Magampo dayon himuong yung Diyos. Luwasa ako kay ikaw may akong Diyos. Mao ba ni ang gihimo nato mga Katoliko? Dili oy. Di ba? Dili oy. Wa gyud ta tudloi sa mga pari nga inigampo na to magatubang tag ribulto mo ingon tang ikaw ribulto mao ang Dios mao nang luwas ako. Di ba? Now, unsa may gitudlo sa mga pari mahitungod sa ribulto nganong kung magampo ta naa pud tay mga ribulto. Now, atong klarohon ha. Kung ang ribulto ampuan ludhan ingon nga Dios bawal. Pero dili na buot ipasabot nga walay insakto nga gamit sa ribulto. Kana ingon nila nga kung gamito na sa pagampo sayop na, no? Moingon sila di ba sayop na dili, no? Dili sa tanang dagway o sa tanang pagampo nga gidili gyud nga dunay ribulto. Now, ang pangutana lang diha, giunsa paggamit, giunsa nato pagtratar ang ribulto kung magampo ta nga duna ning mga butanga. Kay sa Biblia, naa may pagyukbo sa Dios o pagampo sa Dios nga naagi ribulto nga giatubang. Matag ko ninyo example sa Isaias 37. No, basahan ninyo ang Biblia ninyo. Isaias 37 tudling 14-16. Basahan ninyo inyong Biblia. Isaias 37 tudling 14 hangtod sa 16. Kung sa may mabasa diha, no? Ang atong mabasa diha, nga si Ezekias nagampo sa Dios. Nanalangin. Nya gihisgutan niya ang manulunda o kining kirubin. Nga kung atong sabton nga nagampo siya sa Dios nga gaatubang siya glarawan sa kirubin o anghel. Pero wala siya magtuo nga kadtong kirubin o ribulto sa anghel, mautoy Dios. Now, giunsa raman to niya? Unsa ra may iyang tumo nganong gaatubang siya ato sa iyang pagampo sa Dios? Gihimo lang niyang simbolo sa presensya sa Dios. No? Di ba? Kay ang pagtuo natong Katoliko kung doon natin mga ribulto unsa may tumong ana, no? Ang tumong himuon lang simbolo sa presensya sa Dios. Then lain po tong nagsilbing dayan-dayan. Kanang dayan-dayan diya ba sa templo o diya sa atong balay alampuanan. Then lain po tong maghimo tag ribulto para pasidunggan nato ang tagyas ribulto. Pares ba nang pagbaton na tog monumento o ribulto ni Rizal sa atong plaza. Sa may usas tumong na doana pagpasidungog. Dili daotan kung maghimo tag ribulto para pasidunggan ang tagyas ribulto. Di ba?
mo man na itong gihimo, gibuhatan na itong larawan, ribulto si Rizal para pasidunggan siya. Then lain po itong aron, kita na to siyang ribulto, makahinumdum dahil ta siya iyang good example. Di ba? So, dili dautan ang ribulto sa mga tumong nga maayo. O wala gibawal. Ang gibawal lang yun kung himuong Diyos. Di ba? Now, unsa may mabasa diha sa Isaias 37. Basahan ninyo inyong Biblia. Isaias 37, tudling 14 hangtod 16, no? Giingon na dawat ni Ezekias ang sulat gikan sa mga sinugo sa hari sa Assyria ug iya kining gibasa. Unya miadto siya sa templo ug iyang gihikyad ang sulat atubangan sa Ginoo ug nagampo si Ezekias. Nagampo si Ezekias. Then unsa man nagunsa man siya pagampo sa 16. O Ginoo nga labing gamhanan, ang Diyos sa Israel nga naglingkod sa trono ibabaw sa mga kirubin. Ikaw ra ang Diyos sa tanang gingharian sa kalibutan, ug ikaw maoy naghimo sa langit ug sa yuta. Nganong sa iyang pagampo naghisgot man siya ang Diyos sa Israel nga naglingkod sa trono ibabaw sa mga kirubin. Ngano man? Mga igsoon, ang background god niini, nahinumdum mo, atong sudlanan sa kasabutan. Example niya, halimbawa, ihemplo, ang Diyos gisugo si Moses sa paghimo og sudlanan sa kasabutan, then sa ibabaw, masig kakilid, gipahimuan niya og duha ka larawan sa kirubin, o ribultos kirubin. Dayon niingon siya nga, dire sa ibabaw sa maong sudlanan, nga dunay ribulto sa kirubin. Diri, arimo diri, kay diri ko makig-istorya ninyo. Diri ang akong presensya, buot niyang ipasabot. Mao nang ang mga Israelitas, no, kung magampo sa Dios, muyukbo sa Dios, no, sa ilang yung history, kung ato yung tun-an ang history ani mga Israelinhon, muadto sila sa templo, dayon kung naa dito ang sudlanan sa kasabutan, o hindi diha, dito sila muyukbo sa Diyos. Kaya ang presensya sa Diyos, to aman ito. Labi na kung inyong basahon ng kanang Exodo 25, di ba, naaman diha, kantong mando sa Diyos, nga gisugo niya si Moses paghimo atong sudlanan nga nailarawan si kirubin. Di ba? Exodus Kapitulo 25, tudling 17. Dayon, paingon yun na sa 22. Sa Exodo 17, 22, diha yun nga bersikulo, tumpak yun, no? Ang gipunting diha sa 22, mabasa na to, no? Exodo 25, tudling 22. Giingon diha nga, dire ni ining duha ka kiruben, o taliwala ni ining kiruben, o katong ribulto bas kiruben, dire ko makig-istorya ninyo. Ang buot, ipasabot niya, tuwa dito ang iyang presensya. Tuwa dito ang iyang presensya. Sumao na background aning Isaias 37, 14 hangtod 16. Nagampo si Ezekias, nganong gihisgutan niya nga sa pagampo niya sa Dios, niingon siya nga, ang Dios sa Israel nga naglingkod sa trono ibabaw sa mga kirubin. Ngano man? Kay mao man to ang simbolo sa presensya sa Dios. Mao nang didto siya nagampo nga sa atubangan dunay larawan sa kirubin. Now, basaha po ninyo ng kuan. 2 Samuel 6. Kung ko malimot, 2 Samuel 6. No? 2 Samuel 6. Oh, tama. 2 Samuel 6, versikulo 2. No? Akong basahon niya, 2 Samuel 6, versikulo 2. Unya, miadto si David ug ang iyang mga tao sa Baali Huda aron pagkuha dito sa sudlanan sa kasabutan sa Dios. Ang Ginoo nga labing gamhanan nga naglingkod diha sa mga ribulto sa kirubin. Ha? Tanaw ko no? 2 Samuel 6. Unya miad, no? 2 Samuel 6, 2. Unya miadto si David ug ang iyang mga tao sa Baali Huda aron pagkuha dito sa sudlanan sa kasabutan sa Dios, ang Ginoo nga labing gamhanan nga naglingkod diha sa mga ribulto sa kirubin. Tanawa. So mauna ang background mga tinahod nga tigpaminaw.
So, dili daotan nga bisag magampo ta sa Dios, magatubang tagbutang sama sa sudlanan sa kasabutan, di ba? Og kadtong larawan sa anghel o kiruben nga nasa ibabaw, nga ang tumong himuon lang simbolo sa presensya sa Dios. Dili gyud ingon nga mautoy himuong Dios, kay wala ang niingon si Ezekias nga ang Dios Ginoo ko, ikaw ng kiruben, ikaw ng ribultos kiruben. Wa po mingon si Ezekias, wa po siya mingon ana. Now, of course, kung mingon po siya ana, sayop siya. kay ang tumong atong larawan simbolo raman sa presensya sa Dios. Wa man mingon ang Dios nga maunay himo ang Dios. Di ba? Nya mao man po ni pagtulon ang Katoliko. Di ba? Nga diya sa simbahan na ay mga larawan sa mga santos kay sama sa kiruben, mga balaan man na ang gitumong ana, ang tagiyaan ng mga larawan na. So, automatic masabot na to, gihimo lang ng simbolo nato sa presensya sa Dios. Di ba? Nya guide lang po nato ba, no? Kaya ka na moingon sila nga ampuan. No, kung inyong ampuan veritas, no, depende po, no. Kaya kaming mga Katoliko kung magampo mi magatubang miglarawan og santos, dili man gyud kanang ribulto mo'y among giampuan. Oh? Kanang ribulto, representation lang na. Wala man gibawal ng representation. Di ba? Wala gibawal ng representation. Kung ang tumong representation wa nagibawal, paras ba nang ribulto na to ni Rizal sa may tumong na to, ana representation na to niya. Unya, kadto pong kirubin gani, larawan sa kirubin nga gipahimo sa Dios ngadto ni Moses, representation po to sa mga anghel. Di ba? Wala mo ingon ang Dios nga kanang ribulto nga akong gipahimo ninyo, lodhin ninyo na, ampuin ninyo na kay mao na Dios. Wa man mo ingon ang Dios. Now, kung atong sabton tong Exodus 25, 17 ang 22, 2 Samuel 6:2, simbolo lang sa presensya sa Dios. Di ba? Oh. Now, kami no, magatubang mi sa larawan ni Santa Maria o ubang pang masantos, magampo mi. Sa among pagampo nila, wala mi miingon nga sila ng ribulto. Kanang ribulto nila, representation lang na. Sama ra bago na og nakay ka istorya sa telepono, ang auditibus telepono mo imong giatubang, pero ang imong yung gika-istorya kadtong ka-istorya nimo sa telepono nga tuas laing dapit. Oh, di ba? Latayanan lang ng telepono, instrumental ng telepono, di ba? Dili gyud kay kanang telepono mo imong gi-istoryahan o imong gika-istorya, no? Di ba? Mao na. Now, kami unya moingon mo unya pwede day ampuan ng Santos Veritas, no? Kung basahon na to ng Hebrehanon 12 tudling 22 hangtod 24, giingon man po diha nga ni duol kamo sa mga sa mga anghel, sa atong Ginoo, sa Dios ug sa mga espiritu sa mga mataro nga nahingpit na. Amo na atong bot ipasabot kay nagtuota nga ang mga santos nga na-purified na, tuwa na sa langit, pwedeng maduol, pwedeng masangpit. Now, ang atong gisangpit, dili yung kanang ribulto, kundi katong tuwa sa langit na. No? Nga magpatabang tanila og hatod sa atong mga pag-ampo dito sa Ginoo. Nawa na ko igong panahon nga mo explain pa, no? Nga igo ra putang gahangyo nila nga tabangan tanila og ampo ug ang atong mga pag-ampo magpatabang tanilag hatod sa Ginoo nya mo po na gibuhat gyud sa mga santo sa langit. Basahan ra gud ninyo og sabta ng gipadayag 5:8. Ang gipadayag 5:8 nga ang mga 24 elders diha nga nagsimbolo sa mga santos dito sa langit. Wa na ko higayon nga mag-explain pa ngano, no? Ilang gihatod, ilang tugyan ngadto ni Kristo kadtong insenso nga nagpasabot og pag-ampo sa katawhan sa Dios diri sa yuta, no? Ilang tunol ngadto sa Ginoo katubang nating karnero kay mo man to ang simbolo sa atong Ginoong Jesucristo. So nagpataliwala sila sa langit, no? Nitabang sila hatod sa atong mga pag-ampo. Di ba? Now, wingon sila nga ang Dios raman mo'y ampuan. No.
ang Dios maoray ampuan kung mangayo ta og gahom nga siya ray makahimo samaan ng kung sa may mahimo sa Dios nga dili mahimo sa mga santos o kanang magmilagro. Di ba? Kaming mga Katoliko kung mo sangpit mi mohangyo mi sa mga santos wala mi mohangyo nila nga naghangyo mi nga ang Dios ray makahimo. Kapila na ako ni gibalik-balik diri. Wala ko'y panahon nga mo explain pa. Oh? Now, kung mag-ampo mi nila, igo rami mohangyo sa ilang mahimo. Kanang intercessory power. Kana bang pag inampuay ta, magpatabang tag-ampo, wala man nagibawal na. Ganin na sa 1 Corinto 2:1 sa King James Version, klaro na nga ang mga pagpataliwala nga mahimo sa mga santos, pwede na. No? Pero kanang Diyos rin makahimo, dili na, pwede na to pangayoon sa mga santos. Kay idolatry naman po na, no? Wa naman ko'y igong panahon, no? Nindot pa tag atong ipadayon. Sa sunod na lang po, no? Domingo. Unya, ayaw po kalimot, no? Karong alauna, basig maka-apil putas tulumanon sa sangka. Dayon sa grupo po sa Catholic Faith Defenders sa Landog sa Kamatuoran karong alas 8 gabi. At tangi po, no? Kay mo apil po tariha, no? Wa na tayo igong panahon. Okay, baga tinawad nga tigbaminaw sang litwa naman tayo higong panahon. Sa ngalan na lang sa atong kalahurong obispo, Monsignor Severo Caermari, uban na sa mga kaparian, usab sa mga santos sa langit. Kini ang inyong higala sa tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. PSBR Tatak RMN